DXDC Radyoman Report. Dili mo to ang usa ka rice retailer sa Bantiruhan nga mukunhod sa 36 pesos bantag kilo ang presyo sa bugas bisan pa man og panahon na sa ting-ani sa mga mag-uuma. Sumala ni Che Magbugtong o sa ka rice retailer nga hantod taas pagyapon ang demand sa mga konsumante nga nagakonsumog bugas. Imposible ang gitinguha sa gobyerno nga 36 pesos nga presyo sa matag kilo. Matod ni Magbugtong nga sa iyang kasinatian isip taud-taud na nga negosyante og bugas, imposible ang gitinguha sa gobyerno nga 36 pesos kubikan kay sa pagpatuman pa lang sa nilabay nga price cap sa bugas, daan na silang naalkansi. Gidugang sa rice retailer nga pagsaka hinuon mo'y lauman sa mga konsumante, ilabi na gyud kon ang mga dagtong rice traders mo'y magpasiugdas taas nga kumpradas matag kilos bugas humay. Nevertheless, it will never go down. It will go up again and again and again. Kaya ang tao nagkakaon. Yes. And then, to say is to believe. Walay kalainan. Mutaas gyud na. Mas. Supply, isagdagan ng supply. Yeah. Kay, daghang supply, daghan mapugbaba mo kaon. Di na lang ko magnegosyo, sir, kung di ko magpa-ginansya kay losing na agad ko yung mga tauhan. So, sa akong case, it will never go down. Kahinumduman nga gibadilyo sa Department of Agriculture nga moubos ngadto sa 36 pesos matag kilo ang presyo sa bugas tungod kay budaghan ang supply niini kay panahon na sa ting-ani sa mga rice farmers. Kasama mo sa balitang serbisyo publiko, Radyo Mandudong Rin Lubosbog, Tatak Arimen. Tatak RMN.